Hi guys, good morning. Nag-brown out ka dito sa bukid kay schedule siguro karon niya kay nagluag malagi sa rice cooker. Atong ibalhin ang rice cooker diri. May gani pud sad kay wala pa nahot di sa gas. So ato na ni siyang i-transfer. Murag na ni mahong kuan. Naglabas si Mario. Gigamit na niya. Mahibawaan mo humot kayo. Di mo ni palabihan, naabi daw ni din niyo. Kay gi-order na ko ni siya tuyo kay humot kay niya siya para pang sulod daw ni diri sa balay. Para humot kaayo ang sulod. Na may daw ni Dani. Tara. Pwede ni niya gamiton. Mabitaw nga nagpalit sa dawn ni. Kanira iyaha kay kato kwanto. Pang kwarto. Miyo nag-brown out na Miyo. Mag-prepare na po sa renta kang sa pamahaw. Kay adto ta karon dito sa ila ni mother. Kaya wala pa man ko nakabayad sa utang. Dayon ang internet daw sa kang mother ug ako akong bayaran karon. Na ako'y napalit kagabi tiara mo ni atong sudanon karon sa pamahaw. Dayon maglapwata sa okra. Kaya na ako sad ko'y napalit na okra. Nga si Mio ako nang gilutuan sa iyang sudan atay atong butangan dani Chinese pechay. Pwede ra siguro guys. Nalagi color nga naman inay color oh. Nga naman inay color. Murag may color ang iyahang kuan oh. Nga naman eh. Baka ni makadaot oh. Diyan eh. Chemicals. Niyo? Kuan ang sinyo dani. Kaya naapot sa kuy plano i-reels atong anian oh. So kani ang atong ibilin nya na ay kamatis perfect ito ni hugasan daw ang kanang butanganan sa plato guys ako na siyang transfer. Dana siguro na ako ibutang. Okay. Atubang man siya sa pultahan. Kusog ni ang tubig karon. Kaso gipaagas man dito sa gawas. Kagahapon di ay dito dahil si mother sa ilahan ni Lilin niya naghuwat-huwat di siya sa ako nag-adto mo ko dito sa ilahan ni mama kagahapon wala man siya ito nga nagtugbong ko niya pagtugbong na ko kay nakapangas naman wala na ako nangatag ang akong para bayad sa utang kaya si Mario lagi dito man siya kuhaan ay kuan diri kay akuha pa man siya dito nagkautang-utang dili na din ako siya kuan akong giluto tanan ang atay kay gamay naman yan naman ko'y atay nga gi-order dito ako tong atuan unya kay para lahi na sad ang sudan ni Mio atay na pud sad sa baboy nya palitan po sad nako siya atay sa manok kay para lain-lain ako atay sa baboy, atay sa manok. Baylo-baylo lang. Nya karon ang kaning kuan ato ni siyang ibutang. Daw di lang ni nato siya lataon. Ang kanang atay luto naman na siya. Hulato na lang nato nga maluto ang kanang
pichay. Atong kusgan. Jarang kanon ato nang na-transfer. Unsa man Mio, sali man aw haga ang Mio namo. Ako ning hotdon guys. Ya maghimo na lang pud sa dayon taglasa kay naamay sibuyas bombay daw. Kamatis na akong napalit daw kani pud sa dayon ang atong lutuon. Na isa ra lagi ni siya kamatis. Di arang uban kamatis. Mio? So, mo nakita, Mio? Karon guys, ato nang i-transfer ang washing diri. Atong obserbahan kung pwede ba siya o patsada ba siya tan-awon pod. Mio? Ay, kanya mami. Ay, mami. Uy, Dani. Dani, uy. Dani. Pas. Come here. Here ka ha. Dana ra ka. Ayaw pagkuan. Kanaog. Lahi po sa di si Mio kay kung kintahay og makasaka ni siya sa bangko, di na pud sad na siya ag kanaog, kahadlok siya og kanaog. Very good ang among Mio. Nya. Ato na ni siya. I-try lang nato guys kung okay ba siya. Murag dili maayo ang plato nga nakaatubang sa kuan. Pultahan. No? Karon pa. Naay nagkuan sa kuan, naay nagchat nga. Bayot utruhan na ang imuhang kuan kana ang butanganan sa plato kay naobserbahan ako nga ang imuhang entrance daw ang imuhang pultahan, ang imuhang plato nagkapareho og ana daw kuno. So atong i-try. Nailangan mga basura dani guys. Oh. Mga silupin. Gamit na kaayo ni siya. Mga basura. Sulayan nato kung okay siya diha ibutang, dili siya lain tan-awon. Pero i-try lang sa nato kung paigo ba ni Dani. Pero murag paigo siya guys kay i-side view na lang nato ang washing. Di ba niya gamiton? Kaya akong ginansure nga gamiton ni kadala ba kani gamiton na di man siya mas komportable man siya daw nga kamuton ra kuno niya. Alam niyo luto na siguro ni Mio ang pichay. So ato na i-transfer guys kung okay ba. Ang katuring mga kuan sa wallpaper, iyaha din yung kuan oh. Nag-brown out na guys. Ang brown out, hangtod unyang alas 7. Alas 7, alas 5. Schedule karon sa brown out dili. May daghan mga silupin. Pwede buskag, pwede buak. Mio? Wait lang Mio ha. Ala, lahi na sad ang posisyon sa arrangement ni Mio guys. Salipda na kung magluto ta, masalipda na siya. Be, kung okay ba? Na okay sad siya guys. May cluster.
Ay, okay. Okay, sad siya. Sandig. Para dili makalukso ang iring. Kay ang iring, dani man maglukso, isibog na ko ni. Dani man ko silag agi. Nalain na sa kaayo ang diri. Lain po sa tanaw diri. Sige, no choice ta. Balik. Na okay ra siya, guys. Dili na to siya ibutang. Ang washing. Saan ang silupin? Gamit na ba kayo ng silupin kung magkuan sa aso sa nang silhigan, guys, kay daghan kuan. Niyo, dana lang niyo ha. Naubi kaayo siya. Ihang labhonon ni Mario di ara. Di ka nagpainom di ay. Wala man. Mio. Unsa man? Dana ra ka ha. Dana ra ka. Ang likod na ba dani sa kuan? Pang-anay na. Di-anay na dito sa likod. Paino na to saka dito sa taas. Ay, okay kaayo. Okay kaayo siya. Lain po sa tanaw, no? Pero okay rin ni Ae. Be? Anak na lang. Kaya kung katungkuan kami, akong i-transfer diri. Ang pagkuha po sa plato. May mani ate, di mani gamiton. Mahulol, nagtaw-taw dali sa kuan. Niya? Saan man sukor na ka? Isa ni mami ni. Kaon na takaon ha. Murag tiot na kaay siya tan-aon, guys. Anak. Oh. Okay naman po. Di ba? Okay ra. Di daw na tayo, bi. Daw na si Mio. Okay ra siya, guys. Ana na lang ang atake. Kay samot man siya kung diri siya. Kani magod. Kani okay lang siya. Murag piot siya tan-awon. Murag na baguhan ko sa arrangement. Dani na akong magkuha sa plato. Ato nang awason ang atay. Okay. Okay na ni siya, guys. Ato na rin i-reels kay hapit na mag 1 hour ang upload na ko sa kuan stage. Kinahanglan na every hour na atay upload. Nga ato si Mio dani kuanan lainan. Ato lang kuanon. Kanina siguro iya ha. Nya kay mag-reels man lagi ta. Ilain nato ni kang Mio. Hindi ko bayo ka. Muna kang Mio. Mana na lang. Kanilang kang Mio. Oh. Ini dako. Ini atay sa
Luto na ni siya, guys. Anak kami yun. Dili na. So ato saning i-prepare ang pagkaon ni Mio ay ta mag-video sa atong Facebook page. Come here, Mami Mio. Kaya si Mio gamay kuno nagtilaok. Tinuod ba? Naay gaingon nga. Kaya si Mio gamay nagtilaok ni Mio. Nya ato siyang wara ba ni nakubutangi sa asin. Dato ni aging adlaw ako siyang ay ang atay ni Mio nga akong giluto akong gipitikan sa isa ka ana ang asin. Gamay ra kaayo. Nya buyag kaayo kay hurot jud niya. Ako na ning gihurot guys pagluto. Kauno na tong heart. Ang heart attack na pa oh. Mia. Eat na si Mia. Perfect kayang sudan ninyo guys. Ato ni siyang anaon. Mura ra pud sa nik siya gihiwa-hiwa. So mao ni siya ang atong pagkaon para kang Mio. Kagabi si Mario ang nagbahog na sa kang Mio ambot lang og natunaid baka to kagabi. Kaya ako siyang gignan nga lutuin ba nasa atay si Mio ambot lang og gilutuan baka niya. Lahi na si Mario kay maginag-atiman gyud sa kuan. Pasa pa niya ha. Wow. Lami kaayo ang food ni Mio guys. Nya ang iyahang kuan. Yara. Gamay na siyag. Kuan, bahog. May sabaw-sabaw ni siya gamay oh. May bawa na to ni karon siya kung mahurot ba ni niya. Datong niagi kay hurot jud niya. Daw dili sad kuno pwede nga kanunay asinan ang yahang pagkaon ni Mio. Kinahanglan plain lang. Kaya para dili magka diabetes si Mio. Dira. Wala oy, perfect. Ato na ning ibahog guys. Mio, come here na ni Mommy. Come here na ni Mommy si Mio guys. Dana kabe et ana impasugong bukid nun jud ni ron. Sige na, eat na Mio. Eat na Mio. Aw, atay ang Mio. Andira oh. Atay. Agoy. Dara. Dara, sige na. Gina. Ano, dagko na siguro na pagkahiwa. Ginali na. Kaon na siya guys oh. Mukaon na nga siya paingon. So karon mag create na pod sa tag video para sa atong reels. Unya na ko magluto sa kuan. Na ang sudan sa pamahaw. So ato ni siyang butangan sa
tuyo siguro ang lasa nato dani og suka. Nga ibutang lang nato diretso dani unya kay na may kamatis. Kani. Nato ni siyang hiwaon nato ni siya kay para isagulin nato dito sa atong mukbang. Ha? Kisa na yung napalinaan? Si Piolo? Diri magpalina dani sa kuan? Mga lagi. Kita may Nico sa nadi o agta. Agta? Nico. Kisang Niko? Nico ba do? Nakakitag agta? Ida na sa bata siya. Mo ba? Kon ba kanina ni? Delikado dai diri guys. Natingala pod sad ko kay ngano. Si Piolo kanunay na lang si Piolo ag taula. Tingala gyud ko kay ngano si Piolo ra man pod sad naa si Putot. Usay ka ni si Mio na amang gid si Mio. Ag taol pod sad ni si Mio. Pero mo taol didto kang Uncle Buboy kang Uncle Ildi daw dinhi ag taol. Si Piolo taol ag taol pod sad ni si Mio. Pero naa jud time nga si Piolo ra jud ag taol diri. Natinga ako sa gunso na jud na pila ka kuan adlaw ang iyang pagtaol-taol diri. Katong mga niagi dili man. Murag karon ra ni siya. Hoy, magkuan ka kay padangaton mahal nga adlaw. Hari. Wa lagi na. Para na siya. Ano? Bito nga. Kasi sura nga sige inom ni si buto-buto sa alas 9. Buo na siya ng kaol. Kay kasubaw man. Nalagi, may lang. Ano matingala ko. Nabatay muta. Wala city, sige ta ano lagi. Gabi nagtaula siya. Makuan ba ma-Atlanta. Baga sa Mga dili nato bitaw. Nakagabi ginukog kung paan ito gabi. mga tabak, order ka kabak. Agoy, habak. Adto sa day kaghabak. Ay, Ha? di habak na di habak na. Nalagi. Ni si Mio guys, halagi pamili ni Mio ang atay. Mali na. Lagi na, am na dani di. Hukda na ni ang ha? Wa pa ko nagluto sa sudan, nag-brown out na. Agunahon sa din ako kay upload pa ko sa Facebook page. Magmukbang na ko guys. Okay, mostly ang dagko kayo views ako ang kaon-kaon. Munang ginuko mura tag baboy dani nga ihas. So di arang akong mukbangon. Na ay pichay, na ay atay, na ay kuan kaning kamatis. Tan-awa lang dahil ninyo sa akong Facebook page. Kaya na human naman ta og mukbang, mag-prepare na ta sa atong sudan sa pamahaw. Sudan sa pamahaw. Bitaw si Mario wala pa man nagkaon. Ato tong lutuon ang okra. Nya ato pud sa tulutuon ang bulad nga kuan gagmay. Bulinaw man siguro to siya nga bulad. Unahon nato ang okra. Pero na may mantika dana sa kalha. Dana muna atong lutuan karon. Ato ra to lapuan ang okra. Inito na to daan ang tubig. Mio, managkaon si Mio guys. Wala niya nahurot ang iyahang lahwa na. Tagusa naman sa kadiha. Ato ra ni siyang lapuan. Hala, mao na nga piso ang imuhang kuan oh. Ano siya? Adi man na mao, pula man. Asa? Kana Ada. na kay agatuon na to si kuan, ubod. Si ubod or ya mama? Dili na mao imo ha? Adi palagi pwede kay ngano. May tangkal. Kung may tangkal, di pa ta pwede magpalit. May tangkal, lisod pud og buhian. Buhian na mahurot na sad. Pares datong niagi, ginuo ko tag 150 guys. 19 kabuok ang akong gipalit. Pero way nahimo, kuragi kaayo. So kani siya limpyo man ni siya noon kay gitakluban man mao ni siya ang gipirituhan. Unsa giprito nimo dani di ay? Katong manok wa na may chicken di. Ito na ko. Aw ang katong isa ka paa imong giprito? Manok ya. Ano namin so magpalit na pud sad ta. Kana okra mo to gitong sukuan. Ang gasol asa ko na kay sulod. Ano pa man? Huruton nato ni adi nato ni huruton. Tumaara na. Daghan ra kaayo guys.
Ako nito nga kay para napatay masudan. Sunod sudanan. Ato nang ilunod ang kuan, ukra kay nagkuan na, bukal. Nyato lang na siyang kuan-kuanon, bali-balihon. Kay para dili siya ingon nga malata ba. Ang kaning dani sa kilid kay dali ra kay ni siya ag puti dani guys. Nangyan dili ni siya kanunay limpyo. Atong takluban kay para dali ra siya magkuragi. Nya ang mantika ito na init naman ni ato na ni lunuran. Lapatsada ni siya nga kuan bulad. Lami ni siya isagol sa kuan guys kana ang munggos bitaw. Nya dili lang ni siya ingon nga lataon. Kay Ginoo, lataon. Dili lang ni siya ingon nga paguron. Ang okra dili to lataon kay pangit pag malata. Nya kani siya hapok-hapok lang gyapon ni siya nga pagkaluto. Wala perfect. Awa. Hinay ra kayo ang akong kalayo. Kay kung tudahan nato og kuan, kalayo dali ra ni siya magkuragi. Kay kung mapagod man gud siya, di na siya patsada kaunon, pait na, pagod. Mas mahinang pinakurat ra siya nga pagkaluto ba. Hinay lang ang kalayo. Be. Tanawa guys, oh. Nya ang diri. Nya na pud sa time mukbang. Na ay atis. Hinog na siya. Ha? Ang? Oh. Oh. Ato dito ka kay basig nalimot siya. Ina nagpakuan si Mama Sinhigloy. Murag wa siya duty karon. Nagpabagos ko. Hala. Impas gibiyaan ni bayot. Wa na yut. Impas na niyot. Gayot. Uy, sakto na ni siya guys. Sakto na ba kaniya? Okay na ni Aoy. La okay na ni Patya day. Patya. Yang kani basig na lata na ni abayot. Baliha sa yot. Okay ra ni Aoy. Pwede ra gani ta magkilaw sa kuan. Kana ang okra. Okay na na. Nya patya day. Perfect. Ato nang huason. Ana atay salaan dani. Atong salaon. Pero guys, ato na ni siyang hawaason kay para dili na ni siya magkuragi. Unya ato siyang salaon kay para matulo ang iyang mantika. Nya naay kuan kamatis daw, sibuyas bombay, atong hiwa-hiwaon kay para lasa sa okra. Pwede na pod sad na arabay dayok. Basin kagusto si Mario sa dayok. Pero arte man lagi na si Mario mamang di na lang tagdahom. So ato na siyang ni-transfer dani. Ato dai ni siyang tilawan di kung okay ba. Tilaw. Okay na siya. Tinuod yung inyo ni Madam. Dili parat. Okay na. Kapay na bilin oh. Ay, yung taguan kay linuot ko. Harbato na sana sa iring. Kaya po lang sa kanon oh. Sausawan ni siya guys. Where is the peculiar time? Wala.
Beb! Sige na, kay kaon na din ta. Another kaon. Mio! Nagunsa na sa kadiha ha? Okay na ito guys, sausawa ni siya. Sige na, kay kaon na din ta. Isa may butang sa sausawan nga kamatis. Dayok. Dayok. Ano? Alik na. Alik na. Yaka mo, yaka. Isda niyo be. Isda niyo be. Anak ka oh. Atubang ka, didha ka tubang ha. Dito ka paingon atubang. Ikaw. Hindi kay para tanaw na to o plaster ba ang kuan. Mama. Medyo kuan na guys, alumum na ang wa ka nagsani na. Among tawil. Na. Ay, napakumayo ko ma. Dira. O sige ba ta? Unsa may kuan tuyo, suka. Isa. Dayok na lang. Adi ko. Ha? Labi man ang dayok sa kuan, okra. Walang tayo. Suka na lang, tuyo, ani na lang. Amang sulan na inay. Kanira. Napa man tayo sudan, di ara oh. May paday gihurot ko siya da. Ito na. Ito na ba? Dara. Bukan na. Ay, dapat na ba ito? Suka man suka ri butang dani. Tuyo. Guys, mangaon. Suka kunog toyo, di siya ganahan sa dayok. Gamay lang kay para di ta mga kuragi dani samot. Ay! Dili ko kanon. Ayaw. Unsa to niyo? So, lahi na pod sad ang atong mukbang para another page na sad. Be? Ito na. Ano man, gami naman. Kahit. Di man. Gami. Pangit man pud sa ni siya kung paano. Ang sanina imo ho. Paguron. Lukos mo ba ito mo? Ha? Lukos. Ano pet? Nagbait lang ta. Lukos kami. Rubo. Ay, ako na. Ukra oh. Anak. Another mukbang na sadta. Mukbang. Niyo, dili ka makaliguan kay walay kuryente. Walay blower. Oh, oh, sa bawat umaga, may ngiti sa labi. Si Miami at Mario tila ba'y laging sabay. Mga tawanan na kay sarap pakinggan. Pag-ibig nila'y tunay, walang alilangan. Sana ganyan palagi Mario, aking kaibigan. Huwag mong bigyan ng sakit ng ulo si Miami naman. Ingatan mo ang puso na sa'yo'y nagtitiwala. Para
na ligaya nila ay tuloy-tuloy ang saya. Masaya na sila, okay gandang tingnan, parang musika sa pusong nagmamahalan. Hayaan na ang bashes, normal lang yan. Basta tama ang landas, panalo pa rin yan. Sa bawat followers na nakangiti, dahil sa vibes na tunay at hindi pilit. Inspirasyon ang hatid sa bawat sandali, positibong kwento ang siyang namamayani. Kahit may ingay sa paligid minsan, di dapat patulan kung walang kabuluhan. Ang mahalaga'y puso'y totoo, Sa isa't isa'y buo at sigurado. Masaya na sila, okay gandang tingnan, parang musika sa pusong nagmamahalan.